giingnan nga sa atong pagdawat sa atong Ginoo diha sa bunyag, sakramento sa bunyag, kitang tanan gipakatao pag usab nga kini mao pagpakatao pag usab nato muni gipasabot og kinabuhi sa pagkabanhaw. Mao bitaw na nga ni atong miaging panahon dong bag-o lang atong gibiyaan na malandong tag unsa manang kinabuhi sa pagkabanhaw alang kanato. Muna mga igsuon, dinituguti ko nga atong ipahinumdum dining tanan unsa man ang mithi sa usa ka tawo nga nabanhaw. Unsa man ang mga prinsipyo ug sukaranan nga mo'y himuon niya sa iyang pagkinabuhi isip tawo nga nabanhaw. Now, mubalik ta sa atong bunyag mga igsuon, kay naa gyud dinha gyud ang gitudlo nato. Kamong mga ginikanan nga nagpabunyag sa inyong mga itoy, apila niini ang mga nangugos og dako man galing nga gibunyagan, naghimo tag panaad atubangan sa Dios ug panaad ngadto sa katawhan sa Dios nga mao ang simbahan. Unsa may atong gipanaad, nya mao na ang miti sa ato ang bag-ong kinabuhi. Okay, unsa may gipangutana sa apari, di ba? Nagipangutana ang pari aron nga makadawata sa kinabuhi sa bag-ong kinabuhi ang kaluwasan, nanaad sa ta. Unsa atong gipanaad? Atong balikon to ha. Nangutana ang pari nato. Isalikway ba ninyo si Satanas o ang pagpaulipon sa sala? Unsay tubag? Isalikway. Mauna ang gipasabot mga igsuon og tawo nga nidawat sa bag-ong kinabuhi. Nanaad siya nga iyahang isalikway ang kaaway sa Dios nga mao ang yawa aron mahaw siya sa pagkaulipon sa sala mga igsuon. Nya dili ni lisod sabton kay mao man ni ang wali sa atong Ginoong Hesus, di ba? Ningon atong Ginoo, pag hinulsol kamo, biyai inyong sala kay maghari na ang Dios. Dumdumo ana? Sa ato pa, dili muhari ang Dios sa atong kinabuhi kung magpadayon ta pagpahari sa iyang kaaway. Makita ni sa ato ang pagpauraray sa iyang pagtulunan nga mao ang pagtulunan sa pagpakasala. Munang muhari laman ang Dios dinhi kanato kon atong isalindot balibara nato ang kaaway sa Dios ug ang iyang mga pagtulunan. Mao diay na. Unya, katulog yun ang gipangutanan ng isalikway. So kapila putang mutubag og isalikway, katulopod. Na kanang number 3 mga igsoon is a symbolic number. Unsa man? Ligon, kusgan nga panaad. Di ba? Makita na di ta makaalsag butang inip kanang bugat, di ba? Misag 1, 2, ay. Di gina maalsa, ug walay 3. Diba? Kana mga kwan lang na siya, mga gitik-gitik kinabuhi, pero gatugan na itong usa ka, kamatuuran. Muna, katulo. Yahuman ana, ligo na itong panaad nga atong isalikway ang kaaway sa Dios, manaad na ta nga atong balikon pagdawat ang Dios sa atoang kinabuhi. Muna pangutanon dahil sa pare, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, o sa tubag? Kinahanglan yun ang pagtuuha mga igsuon. Hulmao na to ka na pagtuuha, nga naman. Kay kung di ganita mutuo, nga ang nga dunay Dios, ug nga ang Dios gamhanan sa tanan ug magbuluhat sa tanan mga igsuon,
di kita makakinabuhi sa iyahang kabubuton. Tinud-anay ko na. Kaya ang ato din pagtuo og Dios, dili na kayong mituo og Dios, dili. Kung kita may-recognize nga sa mo'y tuburan sa tanan, gamhanan sa tanan, nanwa tay rason nganong di ta musalig kaniya. Ug timaan sa atong pagsalig kaniya, mauna ang atong paningkamot, pagkinabuhi sa iyang kabubuton. Ngano di ay mga igsuon, kung dili ta makinabuhi sa iyang kabubuton, makapaunsa man na nato. Ngunit pangutana, kung dili ta makinabuhi sa kabubuton sa Dios, kansang kabubuton di ay ang atong gipanunutan. May ngapon. Di ba ato ang kabubuton? So kung ang atong kabubuton may palabihon mga igsuon, nagpasabot nga supak ta sa kabubuton sa Dios. Una kansa man ang pagtulun-ana nga musupak ta sa Dios, di ba iya sa kaaway sa Dios ang yawa? Mao nga kung magpadayon ta nga magpatuyan ta sa atong kaugalingon gapasabot nga pagtulunan pa sa kaaway sa Dios, wa masalikway sa ato ang kinabuhi. Mao nga timaan nga atong gisalikway ang kaaway sa Dios, mao na atong paningkamot pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Ikaduhang pangutana, nagatuo ba kamo kang Jesucristo yang bugtong anak atong Ginoo unsay tubag? Hala, nagkahinay. Dahil paklaruho na ito niya. Oh. Nga kinahanglang hulmaon ang pagtuuhan na ito mga igsoon. Nga naman nga hulmaon na ito atong pagtuong nga ito sa atong Ginoong Hesus. Kay miingon man ang atong Ginoo mga igsoon. Kung kadumdum mo, di ba, ningon siya, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Sa ato pa, kung siya ang kamatuuran, unsa may rason nganong di ta mutuo sa iyang pagtulunan. Kay kung dili iyang kamatuuran ang atong tuuhan, kansang kamatuuran na di ay ang atong gisubay. Nyangir bang kamatuuran nga gitudlo mga igsoon, sumala pa niya, dili gikan niya. Itong niingon bitaw siya, ang akong pagtulunan, dili ako igo lang akong nagsulti ninyo sa gisugo kanako sa amahan. So ang iyang pagtulunan dahil mga igsoon, mao ang pagtulunan aron makakinabuhi ta sa kabubuton sa Dios. Maobita ng mga igsoon, nagtudlo siya natong pag-ampo, unsa giun sa pag-ampo yang gitudlo nato. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya siya man kaangdalan padulong sa ato ang pagkaplag sa kinabuhi. Unsa may rason nganong dili man ta mutuman. So kung di ta musubay sa iyang dalan, kansang dalan di ay ang atong gisubay. Maobita na mga isip mga Kristiyanos, kinahanglan nga hulmaon na to o kinahanglan nga makat-on ta nga mutuo ta sa Ginoong Hesus. Kay kung wa tay pagtuo niya mga igsoon, di kita mahimong Kristiyanos. O di ta mutuo niya, bisag unsaon pa ta niya tudlo sa mga pagtulunan, di kita musunod. Ngano man, nganong musunod man tag pagtulunan nga wala tay pagtuo. Munang gikinahanglan kaayo na mga igsoon. Yaman ana, ikatulong pangutana, unsa man, nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo ang maghahatag o kinabuhi sa tubag? Ni samot nagyughinay. Ha? Unsa di atong gituohan? Yang anong kinahanglan nga mukat-on ta pagtuo mga igsoon sa balaan nga espiritu, kay mao kini ang gisaad sa atong Ginoong Hesus mga igsoon.
Sawa pa sa musaya, ibayaw sa langit, doon na say gisaad. Unsa man, iyang ipadala ang balaan nga, Espiritu aron mo ay magagiya, magtudlo, maguban kanato ug magpasabot sa iyang pagtulunan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mo nang magpagiya ta sa Espiritu Santo mga igsoon. Gani, kining mo nga Espiritu Santo nga gidawat nato ato ning gihandom sa miaging Domingo, kadumdumo sa Pentecostes, aron mapahinumduman ta mga igsoon nga sa pagdawat ato ni Kristo sa atong kinabuhi, ato ding gidawat ang Espiritu sa Dios. Unya kun mag-amgo na ta nga naa nato ang Espiritu sa Dios, maunsa ta mahisama. Og muni gipahinumdum nato karon mga igsoon sa ikaduhang pagbasa nga gikutlo nato sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Atong balikon pagbasa ha, unsay giingon ni San Pablo. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Atong balikon ha. Ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Unsay gipasabot o gimanduan mga igsoon. Sa ato pa gapasulsul ug ato pa naibutag sinonim. Ang gapasulsul sa Espiritu sa Dios, anak sa Dios. Sa ato pa, ang tao nga wala magpamando sa Espiritu sa Dios, unsay nahitabo? Nawala ang iyang pagkaanak sa Dios. Pero sa tinud-anay lang mga igsoon, kitang tanan, mga anak ta sa Dios. Gani, munigi pa, batyag natong mga binunyagan, kadumdumo panahon sa bunyag, humanta hilugi, gipahinumduman, nga kita nga mga binunyagan, humanta dihugi, nahibalik ang dignidad sa atong pagkatao. Unsa nga dignidad? Ang atong pagkaanak sa Dios. Wala ta mahimong anak sa Dios sa atong kaugalingon nga paningkamot o binuhatan, kundili nahimo tang mga anak sa Dios tungod sa atong pagkahiusa ni Kristo, ang bugtong anak sa Dios mga igsoon. Maubitaw na nga ang atong Ginoong Hesus sa atong pagkahiusa niya, iyatang gitudluan pagtawag sa Dios og atong amahan. Mauna. Pero kinsa may gapahanaw nato sa atong pagkaanak sa Dios? Kita ra pod. Kita ra. Ngano man mga igsoon, kaning kalibutan nga atong gipuy-an, akong balikon to, akong gipaambit niyo kaniadto. Kining kalibutan nga atong gipuy-an, duha lang ka espiritu ang nagmando dinhi. O kinsay atong gituuhan, naara nato kay naman tay freedom. Unsa man ning duha ka espiritu nga buot magmando sa kalibutan. Una, ang espiritu sa tuburan sa gugma o kaluoy nga mao ang Dios. Na di man na makita ang maong espiritu apan mailan sa binuhatan. Mobita na nga ang tanang tao nga naningkamot pagkinabuhi og mga kaayuhan, dili lamang sa ang kaugalingon kundi sa iyang kasilinganan, kaayuhan sa katilingban, kaayuhan sa kalibutan nga atong gipuy-an, nagpasabot nga siya nagpamando sa Espiritu sa Dios. Apan kun ang tao ang iyang binuhatan, nagdalag kadaot sa iyang isig katao, nagdalag kadaot sa katilingban, nagdalag kadaot sa iyang kaugalingon o sa kalibutan, kana maunay saksi nga ang maong tao nagpamando sa tuburan sa kadautan nga mao ang kaaway sa Dios mga igsoon. Maubita na mga igsoon, muni atong ipangutana karon,
kinsa magoy gipamando nato sa ato ang kinabuhi. Kinsa man atong gitugutan nga mo'y musulsul nato. Mabitan ng subo kay pamalandungon. Unsay ang gipusaon ng subo nga pamalandungon. Kay sa atong kalibutan gipuy-an mga igsoon, baling sayuna kayo nato ang pagpamando sa kaaway sa Dios. Pagbuhat og mga dautan. Apan nganong lisod nato ang pagpamando sa Espiritu sa Dios nga ang pagbuhat sa gugma o kaluoy. Nganong ingon anak man? Kay daghan mamoingon, wa may lami ng Dios Padre. Nindot manggutong yawa. Nganuman, kay kung magkinabuhi kong Dios noon, ug maminyo ka, usaragyo tao'y imo, nya dagang mamuls din na, igo ragyo kag tanaw pangladok. Lami manggutong sa yawa, Padre, kay ingnon makag tilaw pod o pinirito, kay kasige ra kag inununan. Dili ba? Wa may lami ang Dios Padre, kay mahimo man tang tawo, may man tong yawa, kay pareho taghayop ba, bisag kinsa ray makighilawas. Walay lami ang Dios Padre, ngano man, kay naningkamot kayo ko sa kalibutan, nagpadasingot ko, nag-ipon ko og mga abot nako. Nyaman ingnon ra ko nga ug nay mohulam nimo, hala pahulama, ayon na pagpaabot og bayaran pa ka. Walay lami. May mantong yawa, kami mo diya, hala pahulama. Unya dunay tubo 5-6. Di na po tayo maatua. Walay lami ang Ginoo Padre. Ngano man, kay naay musakit nako. Sige kong daog-daugon, nya kay pasayloon raman. Sada tong yawa Padre, kay inon makang balos po sila. Dili ba? Nan kung mao kini ang atong panghuna-huna mga igsuon, pangutana, asa man nato gidala ang atong kinabuhi. Sa atong mga binuhatan, mamaayo man o madautan, unsa may maato niini? Kay mo man ni atua. Bisag unsay atong buhaton, mangita man tag unsay ato ang magunitan, unsay atong mapupo aning tanan, dili ba? Maubitan ang mga igsoon, dini tagipasabtan nga kung unsa man ang atong binuhatan, mamaayo man umadautan mga igsoon, dili ni mahanaw nunot sa atong pagbiya sa kalibutan, kay kitang tanan mamiya magyuta diri puhon. Would you agree with me? Walay magpabilin nato dinhi. Kitang tanan mamiya ragyuta. Wata kay balog kanusa. Pwedeng ako'y mag-una ninyo. Na humas misa, may mo, sponsor ball, namatay. Di na kahibudngan, kay mubiya rata din hitanan mga igsoon. Di na kahibudngan. Maubita na mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus ang kamatuuran. Nagtudlo nato nga ang pagbiya nato sa kalibutan mga igsoon, dili mo'y katapusan sa tanan, kay duna day kalibutan nga atong sudlon. Ug mao na ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya dito po sa kalibutan sa kinabuhing dayon mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus ang kamatuuran. Iya po tang gitudluan nga dito duhara gyud ang kapuy-an dito mga igsoon. Wala tahadlukan ni ana. Iya tang gitudluan sa kamatuuran aron matubag ang atong pangutana sa atong pagpamuhat ning kalibutana, naabatay maatua. Mabita ng atong Ginoong Hesus, nagtudlo kanato nga ang atuang mapupo aron mapahimuslan nato, wala ning kinabuhi kay mamiya arman ta, di man ta makapahimulo sa atong mga binuhatan.
Munang asa man nato ni kapahimuslan sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Na unsa man ning duha ka lugar nga tuar dito akong giingon. Una, ang gitawag og kahimayaan, kalipay nga gitawag og langit. Mauni ang mapupo sa mga tawo nga ning kalibutana na ning kamot nga magkinabuhi sa kabubuton sa Dios bisan tuod og naay mga pag-antos, kasakit ug mga kalisdanan. Kay adunay gisaad nga ganti ug mao na ang kahimayaan. Unsa man ang ikaduha? Ang dapit sa kasakit ug pag-antos nga gitawag og impierno. Maunay tubag sa mga tao nga nagpauraray sa kaaway sa Dios ning kalibutana, nga nagkinabuhi sa gingharian sa kaaway sa Dios, nan asa pud siya padulong. Muna ang mga saad mo isod, akong balikon, wala ta hadluka ni ini. Gitudluan ta sa kama, tuuran, aron matubag nato ato pangutanak, unsay maato ni ini. Maubita na mga igsoon, aron kahimayaan ang atong masudlan, ang atong Ginoong Hesus, wala lamang sa magtudlo nato nimong kamaturana, nagtudlo pagud siya nato mga pagtulunan aron makasulod ta didto. Sa kamaya mubita ng ikaupat nga pangutana panahon sa bunyag. Nagatuo ba kamo sa Santos o Katoliko nga simbahan? Unsay tubag? Nagatuo. Arang-arang kay ni kusog na. Bason pula magtinuod mga igsoon. Nganong gikinahanglan ni pagtuuha mga igsoon? Tungod kay ang atong Ginoong Hesus mga igsoon, iyang gibilin ang paggiya, pagtudlo sa iyang mga tinunan ug maabot nga pagtinunan sa iyahang simbahan nga nagsugod sa mga apostoles nga mao ang gihimo niyang haligi sa bagong katawhan niyang tukuron o kinigipadayon sa atong simbahan pinaagi sa atong mga kaobispuhan. Pero mo lagi ni pangutana, may pagsalig pabata ni ining simbahana. Kay karong panahon na mga igsoon, mind you, bisan tuod mingon tang gapabunyag ta, kay midawat ta ni Kristo apan gapasakop puta sa iyahang simbahan. Kay mauni atong paglaom nga kining simbahana makatudlo ug makagiya nato sa kinabuhing tunhay. Pero unsa man ang natabo ron, giatake ang atong simbahan aron kamo mawad-ag pagsalig sa mga pangulo sa atong simbahan. Unsa man usana niini, inon demong nganong mangumpisan mo sa inyong pare nga mga makasasala mapud na. Mas makasala pa nimo check boy kay nano si koyok og checks. Ug malaki po'y koyog, bayot pud na. Ug mga bata ng koyog, pedopilya pud na. Lahobog pagod. Dili ba? Nagmagpadala ta na mga igsoon unsa may tabo nato. Mobita na mga igsoon ang simbahan nga gibinlan sa atong Ginoong Hesus nga mao'y mugiya sa iyang mga tinunan, mao ni simbahan nga gitawag sa in English pa, our church, atong simbahan is the church of the saints and sinners. Ang atong simbahan, simbahan sa mga santos o mga makasasala. Nganuman, ang atong simbahan santos kay na mga pagtulunan nga makapasantos nato. Mubitang na mga santos nato nga gipasidunggan. Naa din sa atong simbahan ang mga sakramento nga atong gisaulog, panginaot nga anaa ta kanunay sa grasya sa Dios. Ug labaw sa tanan, balaan ang atong simbahan kay ang sinugdanan ug ang nagtukod niini balaan man kinsa man ang Ginoong Hesus. Apan makasasala, nganong makasasala man atong simbahan? Kay ang simbahan, kamuman,
ug ako mga makasasala nga naningkamot paghinlo sa mansa sa sala dinhi kanato sa lang panulundon pinaagi dia sa tong pagpaningkamot pagkinabuhi sa pagtulon ani Kristo. Mao nang maminaw unta ta mga igsoon. Kay mao man ang gibinlan sa atong Ginoong Hesus kadumdum mo ningon ang atong Ginoong Hesus yang gina si Pedro, ibilin ko kanimo ang Yahweh sa langit. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa langit. Ang tugutan sa yuta, tugutan sa langit. Ug miingon pagod atong Ginoong Hesus sa lain nga pagkasulti. Ang inyong pasayloon dinhi kini mapasaylo apan ang sala nga di ninyo pasayloon dili usab kini mapasaylo. Iya na sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Mabitan ang kabantay mo, ang atong simbahan usa ka misteryoso nga katilingban. Tungod kay ang gatukod ni misteryoso man atong Ginoong Hesus. Ngano ni ko misteryoso? Kay bisan kung makasasala ang atong mga pangulo sa simbahan, nakadungog ba mo nga ang atong simbahan nag-ingon? Pinaagi sa inyong mga makasasala mga pangulo niingon, oy, pamusta mong istiil kay may nalamang. Kadungog mo ana? Ang inyong mga makasasala nga mga pangulo nga gisaligan sa simbahan, nag-auhag ba sa iya mga sakop? Oy, kamo mga minyo nga nagsige nag-away, di na mo magkasal, pagbulag lamang mo nya, pangita atong inyong classmate nga magkasinabot mo. Nagsulti ba aron? Wala. Ang atong simbahan nga makasasala mga pangulo, nag-ingon ba, oy, kamong mga laki nga maibog og laki, it's okay, it's all right, it's fine nga magluon mong parehong laki o kamo pong mga bay. Niingon ba? Wala. Ngano man, kay ang gagiya nga tinud-anay sa atong simbahan mga igsoon, dili man ang atong makasasala nga pangulo, kinsa man ang balaan nga espiritu nga gisaad sa atong Ginoong Hesus. That is the mystery mga igsoon. Maubita na nga aron makasabuta balik sa atong pagkakatawhan. Munang karong adlaw mga igsoon, gisaulog nato ang Santissima Trinidad. Aron nga unta pinaagi sa pag-ila nato sa usa ka Dios sa tutulo ka persona, kini usa ka kamatuoran nga dili problema nga atong sulbaron mga igsoon, kay di gyud nato na masulbad. Kung atong sulbaron ngano man ang Dios, usa ra nya tulo. Kung ato nang sulbaro mo ison, mapariyutan ni San Agustin, kadundo mo San Agustin na siya iyang confession. Usa kay gayon na malandong siya. Kayang sabton ang Santissima Trinidad, galakaw siya sa daplis baybayon niya. Kita siya bata bitaw nga galungag, gabangag ba? Niya ang giduol ginanyadong. Gaon sa mangka, gabangag ko, saan man mo ng bangag? Akong isulod ng dagat, dinis akong bangag. So giingnan siya ni San Agustin. Imposible man na, gamay ra kay na imong bangag, ya misulod nimo ng dagat din na. Ug diha nakaamgo si San Agustin mga igsoon. Nga ang atong gamayng utok nga mihuot sa atong dakong ulo, dili nato masulod ang kamatuoran sa Dios nga walay utlanan. Apan nagpaila siya, dili aron himuon natong problema, kundili nagpadayag sa isip misteryo aron atong tuuhan, aron masabta nato ang atong pagkalinalang diha niya mga igsoon. Mabitan ang importante kay mga igsoon nga mahibaluta sa atong source. Pariyo ba nato mga igsoon ba? Buotang mo ila. Nganong naingon animan ko nga akong kinaya ingon animan, gusto kang mahibalo? Balik sa imong source. Asa man atong source? Atong pamilya. Kaya diya sa atong pamilya mga igsoon, di ba? Kitang tanan,
Miagi ta pagka walay buot, walay kinaiya, wala patay batasan. Kisay gahulma ana sa pamilya. Gihulma atong kinaiya pamatasa bisag wa patak kasabot. Mabita na mga ison kung unsa ganing kinaiya mapadayag nato karong dako na ta. Mauna gatugan unsa nga pamilya ang gahulma kanato. Munang tanawa, mga bata gani mga igsoon nga di magisgot og langit og impierno, kay ang pamilya ana wa gina gatudlog palangit og impierno. Kanabang moingon bitaw, ayaw pamakak ha, kay maimpierno niya ka, wa nimo hadlo ka ang bata, imo siyang gitudluan unsay mahimo niyang padulngan. Maunay tinuod mga igsoon. Tanawa ng mga bata, mga igsoon. Kanang mga dagko bitang di mahadlok, manguhag mga butang nga di mananghit. Mao man ay pulo ang pangawat. Unsa may definition anong pangawat? Dili ba manguhag butang nga walay pagtugot o pahibalo sa tag-iya, di ba? Nya karon dahil bata niyo may ma tagay kog jis kay mupalit kog shampoo. Nya ingnon nimo, oy pagkuha lang mag-shampoo to sa imong magulang. Unsa may imong gitudlo ana? Mahimong kawatan. Ngano day, lisod ang pag-ingon at tuay mong magulang pangayo og shampoo kay palitan ra kanako unya. Lisod ng istorya ha? Mauna mga igsoon. Muna og dili ta mahulma ni ana, so unsay padulngan nato? Mabita na ni Santissima Trinidad, gipaila ta aron mabalik ta sa source sa kinabuhi natong mga tao. Kansa nakadawat og kinabuhi gikan sa Dios. Aron masabtan nato ang atong pagkakatawhan. Kay magtukod man day tag usa ka katawhan. Mumita na mga igsoon, nindot kaayo sa atong salmo ba? Salmo bitaw? Unsa gani atong tubag sa salmo? Balikon kuno nato palihog. Ang naso. Dili sa Ginoo. Atong usbon klaron, Rodrigo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Oh, bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Kabalo mo bulahan? Blessed. Ato pa gipanalanginan. Blessed ang nasod nga iyang gipili nga iyang kaugalingon. Nakita atong nasod nga Pilipinas, the only Christian in Asia. Unsa man ta? Bulahan ta dili. Pagkabulahan gyud nato mga igsoon. Ngano? Kay kita pa'y gipili nga kaliwatan aron pinaagi natong mga Pilipino atong mapadayag mapaila ang dakong gugma sa Dios ug mapaniog nato ang buhat sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesus. Ingon ta ni ana kabulahan mga igsoon. Apan ang pangutana mao kini. Mao ba ni ang atong gibati mga Pilipino? Maayong hapon. Mao ba ni ang atuang pag-alamgo nga bulahan kaayo ta? Atong pangutanon, atong kaugalingon ani mga igsoon. Nganuman, kay karon yung taknaa mga igsoon kinahanglan ato gyuning tubagon. Nganuman, kay ang atong nasod nga Pilipinas mga igsoon nga gipili sa Dios, usa ka lugas lanot na lamang ang nagpabilin nga kung mabugto ni mong usa ka lugas lanot mga igsoon, mahanaw ang atong pagka-Kristiyanos nga nasod. O kinsa may guba o gahanaw ani, kitara mga Pilipino. Nganuman, kay namunga na ang atuang mga pagpasagad. Nganong niingon ko, kabalo man tingali mo tanan ani na. Kay sa atong kongreso mga igsoon, sa naman na, duha man na houses, kay by cameral man ta, upper house, ng Senado, o ang lower house, mao ang House of Representative, munang nada atong congressman,
Diha sa House of Representatives, mga igsoon, giaprobahan na ang absolute divorce. Nga sa ato pa, ang kaminyoon, ang papel sa kaminyoon na mura na lang nag-toilet paper. Wala na nay hinungdan. Ngano? Kay giguba ang kabalaan sa kaminyoon. Ang divorce gaguba sa kabalaan sa panaghiusa sa babayi o lalaki nga maong kabug-usan sa tao. Nakabalo mo kisay mo guba ani kang kabalaanan sa tao ang yawa. Giunsa man pagguba sa yawa, pinaagi sa iyang mga hanib. Kabalo mo hanib? Kaalyado. Mao ni ang mga tao nga gapamando sa espiritu sa yawa, mga igsoon. Nakabalo mo ko sa aning ni Uyon ani, inyuhang congressman, si Chikiting sa Garbaria, hanib, nagpagamit sa yawa. Pero nganong naingon animan, ngano man ang mga hanib sa yawa niabot sa kongreso, makalingkod man na sila dili isulat ilang ngalan, kaya ang gabutang nila mga igsoon, mga Pilipino po nga nagpamando sa espiritu sa yawa. Kinsa man, mga Pilipino nga di kabalong musulat sa ngalan sa kandidato o dili taga-ag kwarta, mga yawa. Oh, prangka na nga pagkasulti mga igsoon. Mobita na nga karong Domingguha, gitawag sa atong simbahang Pilipinohon mga igsoon og BEC Sunday. BEC, unsab nang BEC? Basic Ecclesial Community. Nga gipahinumduman ta nga mao kini ang imahin sa atong pagkasimbahan karon nganuman kay mo atong paglaom nga unta pinaagi sa BEC. Atong bag-uhon pag-usab atong simbahan, tukuro nato pag-usab ang nawalang simbahan ni Kristo. Anong niyon kung nawala nga simbahan? Kaya ang atong simbahan karon mga igsoon, mayong tang simbahan pata ni Kristo, dili na. Ngano man, kay nagbansay tag mga kinaiya, pamatasan, nagpalambo tag kultura nga supak sa pagtulunan ni Kristo. Mao nang kahagit na turon, mobita nang kadumdumo niyon ko nga, kita nga mga magtotoo salin sa nahurot, maglikon ta sa atong pagtuo, di ta magpadala, tukuro na to pag-usap atong simbahan, usang simbahan naman, munigingon sa atong ibanghilyo ron. Balik ta sa ibanghilyo ha, mingon atong ginungiso sa mga tinunan, panlakaw kamo sa tanang katawhan sa kalibutan, na mipaday sa payong, o gimua sila nga akong mga tinunan. Sumauday ni ang simbahan ni Kristo. Tinunan ni Kristo. Mag-isla tinunan, mao ni katawhan, nga mituo, midawat sa pagtulunan sa magtutudlo og nagbuhat nini. Kay mao na'y tinunan. Munang pangutana ron, naghulma ba tag tinunan ni Kristo sa atong panahon ron, sugod sa atong pamilya? Naningon atong Ginoong Hesus, kiniya mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Di ba mo ni atong gibuhat? Nyawa sa muhunong diha, niyo pa siya, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kisa may mutudlo nato. Ang atong simbahan, munang manimba ta sa tanang adlaw Domingo og pistang iglilihi. Wala mga igsoon, manghinaot kita nga ni pagsaulog nato karon sa kapistahan sa Santissima Trinidad. Dini kita nga mga simbahan, kita nga simbahan karong panahona. Padayon ta, kitang salis na horot, itas challenge ourselves, no? Mubarog ta. Padayon ta, maningkamo ta, paghulma o katawhan nga mahimong
tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Kay mao ni atong paglaong panghinaot nga pinaagi sa atong pagpaningkamot ni ini, kita unta nga katawhan sa Dios makasulod sa Pinoy-anan nga gisaad o giandam sa atong Ginoong Hesus, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog sa pagtindog.